Ika-4 nga semana sa paggabanhaw. San Isidro, mag-uma. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an miingon siya. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kanya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoan. Bulahan kamo kon inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan kinahanglan nga matuman ang kasulatan nga nag-ingon. Ang tawo nga misalo kanako sa paggaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini. Motuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong padala. Mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako. Mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Degon ko ikaw o Kristo.